Oh, giunsa nimo na ang lotion? Ha? Awa oh. Sa itsura nimo. Ah. Giunsa naman na nimong lotion oh. Perting daghana. No, guwapo mo, meron po. Ha? Wala kay laing nahimo. Fury man. Wa kay laing nahimo ron ha, ang adlaw. Nakita na ka. Maghapon ka dira nga na sa imong kamot ha, bantay ka. Nakita na ka to? Mo pa. Kita na ko anong the notebook. Ah, may the notebook. Ano na? Giunsa na nimo imong gipang pahid-pahid diha sa Durabox oh. Sana oras ah. Ha? Ah, Fury Road eh. Naunsa na yung resulta ng kamot nimo? Saan man na ron? Da. Di naman na babalik dito sudlanan. Gisayang-sayangan lang nimo. Tomorrow we have the very first scenes in the show. I'm excited, terrified and excited. This is Gisayang-sayangan lang nimo ang lotion. Unbelievable. We have to wear this. Getting to know our new cast Tara, member has just been a gift, and we all have something new brought to us by them. These three actresses. And they're so lovely. Gisayang-sayangan lang na nimo. Ay, taon sa ka na. Iyak kay mga tarong baba. Ha? Get out here. You're up. Aha marong lotion. Asa naman ron? Let's make Asa naman rong lotion nga imong gikuha? Aha man. Kuha daw. Napabatoy sulod. Aha man. Asa? Asa? Aha man. Pagita ah. The Suicide Aha man lotion. premieres Saturday, February 26, 10 p.m. on HBO. Saan mo? Nung Tarong para ka nagpahid siyang nung. I lost my sister 6 Huh? months ago. Na. A little stuck. She was Oh. a few years Asa di ahead ako of us, cellphone? right? I knew I recognized you. No, you didn't. I didn't. Nagala ako cellphone te. I mean, what are you doing with your Wala. life? Asa remote? Ah, remote na dra. Sakay na kaon aning bataan eh. You're a big deal. Somebody Somewhere. Final episode Monday, 11:30 a.m. Asa di Same time as the